Sa onong sa onong. Babe, ano diri man kunin mo gidala nga? Lubos man ni ingon ka kay manguli ta sa balay nga. Mo lagi kong gidala diri, magunsa mo dayta diri. Basi na kay giunaw-unaw daotan sa kuha ha. Bago pa biyata nagila. Sao na lang. Babe, gusto mo teka sorry dito sa mga babe. Para makakita mo sa mga view ba nga mura tong paraiso dito. Sure ka? Lagi babe, sada kita dito sa mga babe. Bantay ha, kasali pa sa imo ha. Salig sa ko babe, ako'y bahala sa mga babe. Sige na, ato na ta. Sige babe. Pinira ta babe. Wow! Tsada kayo di ani babe, uy. Ganahan kay ko sa lugar, bugnaw pa jud. Nya daga pa kay manggag, di na babe, uy, manaog na ta babe, uy. Samo kay kado. Abi ko mag-asa ko ni model kon, di ani raman di ay. Kulbaan man sad ko gamay. Ano ko magulat babe? Dito lang babe mo. Sige. Ay wala oy, saloy. Kabridir ginimbuyugon karon. Sala kay uban. Babe, dali na ba? Samo kay kay sige kag pagutbut diha. Unsay mo ipaistorya, wala ko kasabot. Di ka padungog hinay kay mo tingog. Hadlok na bi ako diri. Gusto na ko mukaon sa mangga. Maingon ako na babe. Babe, dito ta babe kay naidagan bulak sa mangga babe. Okay, pero aslo man ka na babe. Dili na siya aslong babe, tamis na dito babe. Babe, dito ta lingkod babe mo. Kay landong babe. Sige, dito to. Pero sure man ka nga safety kita dani ha. Ay kabala ka babe, ako bahala lagi si mo babe. Talig lang na ako. Ngayon lang babe. Yeah. Tako. Sure ka ka babe, nga safety ta diri murag paminaw na ko babe kay murag hadlok yun uy, kaya murag lagi mga bidagan may king manggaw niya. Lain pagi kaayo kay. Kung imagine lang gini mo mga palibot babe kay murag naasa ka ng mga horror babe. Murag nakulbaan di akong dughan uy. Lain kay ka. Aling ka pala ka babe, ako ro bahala si mo babe. Amo bining lugar babe. Memorize na ako ni babe. Sure ka ka? Lagi babe. Unya usa may mga istorya lugar sa mga katigulangan lugar babe. Wala may istorya diri babe. Agsusurin mo sa una babe nga. Okay ra magud ilang kon ni babe. Wala may mga tawhan babe. Bantayo kay murag narap pinadunggan biya sa una nga istorya nga kanang nadog ko kang agta diri niya. No, nya kanang manggugod pagi ko nya man tuog pagi ko nutong babaye. Sure uy. Dili man to tinod babe. Wala kasi ko kita. Dabi kung makakita ang lugar ka, ayaw pa lugar ka mo tuo. Oh babe. Wala mo kita sa kungwan nga natin kuno agta diri mo. Istorya ra man gud nila babe. Pareha biya na sa chismis babe nga dili mahimong istorya kung wala binuhatan. Dili lang ito tinod babe. Pagsalig lang sa kuha kay ako'y bahala nimo. Dabi kung naiagta. Di ako nang manang babe, ako'y bahala si mo babe. Unya kung tukon ko sa agta. Di labanan na ka babe. Gibiyog man ta ka babe. Babe, nakoy niya si mo babe. Sa man, Pwede pa kiss babe. Jolo, ingkit ka uy, magkis na din ka sa kuha. Ina babe. Kita ra bitaw diri babe. Pwede tao babe. Babe, sige na babe. Pakisan ako babe. Na uy, madlok man ko babe kay basin og babe. basin og kanang kuan babe uy kanang makasabal ko ni mama. Ako lagi bahala si mo babe. Hindi makabuli mong maginikanan babe. Madlok man ko babe uy kay basin na ay kanang kuan di ani ba kanang nainaglantaw sa tuwa na inangukoy. Di ba ka nainanigway sa baka, makapo. No, lubya ka nga lubas biya kay na di ani. Ako lagi bahala ni mo babe. Sige na babe. Pakisan ako babe. Lain ka babe uy. Sige na babe. Asa man dapit? Sa aping lang babe. Sige, di ani ra ha. Babe. Lain. Humag kang babe. Wa man siguro kay panagpras uy. Nanotbrush mo ko babe. Bago pa yung nanotbrush kay babe. Before pagkita na to babe. Sige, diri ra ha. Okay na babe. Babe. Ano yan yung babe ba? Lain ka. Babe, pwede ka magkita ng
Diba? Unsay am-am. Kanang charger good, babe. Uy, basta kay mong baba do. Babe, kita dito. Babe, walay tao, babe. Kita dito dua diri, babe. Babe, ina, babe. Kaisa lang, babe. Na. Sige na, babe, pero lagi ko biyahe ha. Lagi, babe. Di lagi tikabiyaan, babe. Bantay lang dito. Lagi, babe. Gulang, oy, napaingon na yati gulang. Pero kita ka na. Ito mo na, bata pa kay mo, ha? Ay, paghalog ka na, babe. Alam mo sa bahay, babe. Dong, na ko ini istorya. Sa mantay. Narabay ang kanto ni Dong. Wala na tay. Istorya raw na tay. Basta kamu istorya na mo. Hindi ko to na tay. Kaya ko na tay kung makita ko tay. Basta kamu istorya na mo. Tay, sama si Amo, bahala mo, basta gignan na mo. Kapit maghapon no, magkawas na agta karon. Muagi na tagulan nga manggaw. Adlok na bagay niya, basig mauning kuan. Mauning balay sa agta. Nakakuha na ko sa isa. Kato na lang ang duha. Ay magiyaw ka. Kakaon lagi kong itlog. babe, sige na, babe. Lain kaayo. Babe, sige na, diba? Ay, babe. Kaisa lang daw, babe. Babe. Karon, na nasa duha wak biktima. Mag-uyab ka pangit na ng badyo ganahan ng laki. Nagdako rin suwang ng badyo. Karon lang mundo wah wah. Uko yun, tagig mo karon. Wah. Agkan ko ang laki. Kalungod na nga bayot. Siguro na. Karon karnihon de. Kakaon kong itlog karon de. Karon lang mundo karni magini karon. Babe, ata tayo sa ng jirjir, babe. Uy, Wala na si tatay. na basin. Babe, murag lain man akong paminaw, babe. Uy, kay mura man. Kanang ilimbarot mo akong balihibo, babe. Ako lagi bahala niyo mo, babe. Ay, pagkaano Ano, babe, kung tinuutong ingon ni tatay nga naiagta, babe. Ipagtanggol na ka, babe. Na, sabi ko, imo kong biyaan, babe. Di lagi tikabiyaan, babe. Babe, gina, babe. Babe. Gina, babe. Ano na, diba, babe? Gina, babe. Naghalog mo, babe, uy. Isa pa! Ako istorya niyo daw. Sa mantay. Narabay bilingon na ako ni Day. Sa onong sa onong. Asa. What's up, mga kawan? Shout out. Shout out ni kawang DC Berturaso. Shout out kaniya. Shout out ko sa ko ate nga si Ing Barton Rabusa og si Kang Lia Galardo Macas og kang Astag Christine. Gatad ko kang Ronalyn Garcia Barton o kang sang mama nga Rosalyn. Pag-amping ka sa Cagayan mo kay Kugi. Og shout out ko sa tanan nakita ni nga video. Og salamat kasi imong paglantaw no kay imong ginglantaw mong video diha, imong gingitag lugar. Og shout out ko sa kuan sa kang Ronel Basano, kang Marlon Inyula. Shout out ko sa Billionis Vines, kang Birds TV, sa Kabuang TV. Dili na namin kutob og ang tod sa sunod nga mga gayon. Salamat kasi inyong paglantaw no. Bye bye. Bye.